buntag. Akong i-share karon kining tulo ka klase nga magwawali nga nagdala sa pulong sa Ginoo. Tungod kay kung dili na to may balan, masin og masayop tag kinsa ang atong paminawon. Una kining mga magwawali nga nagabase gyud sa anointing na sa Ginoo, nagabase gyud sa dihog sa Ginoo. May balan na to ning mga tawhana ning nagabase lang gyud kanunay sa dihog sa Ginoo. Tungod kay ang gidala ni ani nila samtang magwali sila maayong balita. Ikaduha ang gidala nila kagawasan. Ikatulo ang gidalaan ni kaayuhan. So kana ra yung tulo nga angayan natong bantayan aning mga dinihugan nga mga tao. Tungod kay nasayod ta nga samtang si Ginoong Hesus ipadala sa amahan, i-anoint siya na sa Lucas chapter 4 verse 18. Ang Espiritu sa Ginoo naa niya para sa proklamar sa maayong balita o paghatag og kagawasan sa mga nabilanggo o paghatag og kaayuhan para sa naa sa balatian. So kana ra jud pasabot maunang mga tao nga nagdala gyud sa dihog sa Ginoo. Dayon ang ikaduha pod mao pod mga tao nga nagabase lang sa ilang abilidad. Ining mga tawhana wala na sila pakialam sa unsay isulti sa Ginoo sa ilaha. Wala po na sila pakialam. Ang ilaha lang ipuno nila ilang ulo sa kahibalo sa pulong sa Ginoo, pero ang ilang relasyon sa Ginoo bisan pa og questionable. Wala sila, nagwali sila nga dili nakabase sa ilang relasyon sa Ginoo, sa dihog sa Ginoo, kun dili nakabase sila sa ilang kahibalo. Ug kasagaran na ining mga tawhana may kini sila mo uwi sa pulong sa Ginoo, may kini sila mo batbat sa pulong sa Ginoo, maayo kini sila sa halos litra por litra sa Bible ila ginang nasagulo. Pero makita nato na taman ra sila sa kahibalo kay ang ilang ginatandog ang imo harapong pangunahon na dili matandog ang kasing-kasing. Kaya ang mga tao nga dinihugan kasing-kasing gyud ang gisentro. Apan kini mga tao nga nagbase lang sa abilidad samtang nagwali sa pulong sa Ginoo, higo ka nakabalo. Sama ra sila sa mga wala nila kalainan sa mga magtutudlo sa eskwelahan nga nagatudlo, nagahatag og kahibalo, naga-impart og kahibalo. Apan ang kinabuhi mao lang gihapon. So mao na ang ikaduha, nagabase lang sa abilidad. Ikatulo, ang naapay ikatulo nga nagadala sa pulong sa Ginoo nga ngayon po natong bantayan yung mga tao nga nagbase lang sa ati. Sa maning mga tawhan natin is nilang mga good pretender. Kasagaran aning nila nagpakaroon ingnon ra gyud ni sila. So dili ni sila matinud-anon. Kasagaran ginadalaan ni nila nga mensahe, may kini sila mo exaggerate, ni sila nga may gyapon ni sila moali, pero more on atik-atik lang. Dili gyud sincero ang ilahang pagdala sa pulong sa Ginoo. Mag-isgot ta og ayong balita, kabalo po na sila. Mag-isgot ta og kagawasan, kabalo po sila ana. Mag-isgot ta og kaayuhan, kabalo po sila ana. Pero ang ilang sang kinabuhi wala na kailay ni ana. Kaya atik-atik raman mo na uso karon nga sinultian nga it's a prank. So kung ikaw magwawali ka karon, una-una natong nga dili gusto ang ginawa ng magbase rata sa atong abilidad kay ingon ang ingon sa Ecclesiastes, kawang ra ng tanan kung walay tabang sa Ginoo. So mauna nga akong encourage sa matag usa. So sihon gyud nato atong lantawon, atong pagtimbangon kung kanang mga dagadala sa pulong sa Ginoo sa tuwa nagbase ra ba na, nagbase ba na sila sa dihog gyud sa Ginoo, or nagbase ra ba na sa ilang kahibalo, o nagbase ra gyud na sa pag-atik-atik nga dali ra nimo man-an tungod kay tulor ni siya anointing, abilidad o atik-atik. So kung magwawali ka karon, asa ka kaning tulo, nindot igsoon ang kabase ta sa anointing, sa dihog sa Ginoo. Tungod kay kini magatandog yun sa kasing-kasing sa tao, kinabuhi mabagpo sa tanang makadungog pulong sa Ginoo.
lang. God bless.